Matay gutom naman ay. Unsa mo kay sudan sa balay? Uy, kay tao na. Uy. Mingaw man. May tao. Tang? Di mo eh. Nah. Kini kay Demoy. Kakuan yung kakok aneron. Ito ta ka uji. Manila mi walay cook. Ito ako. Ayan. Pwede pa tayo. Sambot yung tao dahil mong training. Di ay. Mangko pa pang training. Sabihan, diyan. Sabi, nga ba berbiana? Pero mahulog ka. Ay, buwan ka, pumang. Busog na jug ko. Dali aron busog eh. Karon kay nabusog na cook na koy kulang ni. Hindi na pre. Apa sa sakay? Oh, my friend, sakay na Oh, sakay na pre. Sarap.